tanawon ko kini kakong tananawon kung ang hinungdanon ang kapinit wala man walaan nasunog o kakakita niyo ba siya na ito siya sa pagtanaw ang Diyos nitawag kaniya. Sa daliwala sa sampinit o niingon Moisi o siya itubag aniya ko o ningon siya dili ka magtulod dili sugda ang imong mga sandali o ang imong mga sandalyas ikan sa imong mga siin kaya ang dapit na imong itidlugan luta nga balaan. Dapat nga niingon ako mao ang Diyos sa imong amahan, ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac, ang Diyos ni Jacob. O na si Moises nitubag kaya noong kay siya nahatok sa pagtanaw sa Diyos o giyon si Yuba. Nakita ko pag-ayo ang kabuol sa akong katawhan na ato sa ito o